mga problema muda nga kanunay. Pagpanungkamot kung kulang sa inspirasyon, walay laking himuon kundi pagduol kay Jesus. Inspirasyon ka sa kinabuhi ko, O Diyos. Ang mga pulong mo iwag sa dalan ko, walay laing na matukuran, walay laing inabuhi gawas kanimo. Diba? Kumbaga panig na kita kanunay ka hitaan. Kaya sa makadalong sa panahon, kita malibot